Majung buntag na tong tanan, guys. Suroy ko darik sa zoo. Suroy tani sunod ay kung papagabril, guys. May kalibutas papagabril yung susunod ko niya to. Kita mo na nagbakla ito. May irong ijaw. Sino nga balintong nagukod-gukod. Masay kalibutan ng sunod ko, guys. Wow, arang ka na. Lami na kasug ilang humay dari, guys. Hapit na maani. Sana all, hapit na sila makakaang bagong ani. Sa ba din higa pa doon? Pamanday dagto pa doon sa mga labanan. Pero, maglugway na just kabaw, guys. Masay kalibutan yung sunod ko niya, guys. Grabing lamian lang humay. Uy, makaikag na view dapat dari okrahan. Wow. Dapat dari kapadyasan. Wow, sa zona ra dari manguha. Dapat rin karsada deh, guys. Asa ka? Grabing bunga pa imo. Diyos, tabangan. Grabing naghanak ka bunga. Pung pa. Wow, lamian ka silang humay, guys. Marang katinggas ka azo. Maglaman din tahupon, di siguro pa tahupon, guys, na. Wow, orang ka-view ka ajo. May aja danig bagong ani, guys, no. Orang gajang lami, danig bagong ani. May na gajang tilaw bagong humay, bagong bugas. Mahala naman darig bugas. Oy, sa Alicia, agamang palitan na nga tag 45 to das nangagi. Karon 50 pesos naman kilo. Saan naman eh. Hindi ito ngaan na eh. Once a day na naman tamo kaan na eh. Arang nabuga ka dyung lubi dari, guys. Naibunga sa kabuok. Dana ako nadapit, guys, nga side na ilabhanan. Dana. Pero gahapon, dito may nanglaba, guys. Dito to Dito may nanglabag hapon. Wala man ko ka. Uy, tabangan ginukulon. Nas magmalaman. Gapon, wala man ko ka video gahapon. Kaya nakalimtan mga dyan na kamera, guys. Dinali-dali na mo. Mas papagabril to. Alas 4 pa may kape naglarga na misbay. Kaya medyo distansya lagi na. Distansya ba sa kato? To pa dito sa ibabaw kamang distansya dari ka ajo. Mas 4 kape dito na mislabhanan kay mag-ilig lagi. Tapos labhanan kay grabe ka gamay ra dari labhanan. Sa mga naman ni kadako ning amang sapa-sapa dari, guys. Sana mi dani mga laba dia. Pero di danhi to dito dapit. Soroy ta. Mapu-fresh atas tang mga mata. Dahil mas papagabril ng lugoy kabaw. Muna si Zay, Hanging Bridge. London Bridge. Kung na London Bridge, napay Karangi Bridge. Muna Karangi Bridge. Tana, guys, mga gitas Karangi Bridge. London Bridge is falling down. Diba ko falling down? Diba? Karangi Bridge. Okay, delikadong mapuling kaya nga pahak ng kilid. Sumpay nila to sa mga labhanan, guys. Kaning sa paa. To. Sumpay na. Ito. Tapos papagabril. Alas 4 pas kadlawon, guys. Nanggi. Laba na midad to. Ang dami flashlight. Magat lagi ka azo. Nay, nang laba? Tato may laba, guys. Napatanawon mo na, guys. Kay makakita po mo sa mga labhanan darhi. Kaya nga malagay sapa in tao. Hindi naman malabhan datos dakang sapa. So darin na naman mis gamay sapa-sapa. Nga. Sab-sab nga arong dake. Nay nang laba? Ngatuon, guys. Ang kita mo sa mga labhanan. Mida ni maglabhanan, guys. Anhi pod maliguan sila sa Kuya Gail. Ang sa kairang daghana man og estudyante mga ligo dani ini kabuntag mo na malangan sila kay malubog ng tubig. Na ba ibang mga bata mo bugsa-bugsaw. Nagamay ra ba sa kaadyo. Tao? Kisa may ligo. Ay, Serena. Muhing ka pa. Laba ka, Mads? Aral lami aga mga labhanan, no? Kita mo? Mana yung mga labhanan na ni, guys? Tungko, ramida na sa ako. Gapon, dato ko nagtungko. Sa papagabril dato spikas. Ito, may magwawas-was to, si babaw. Yan na, mga labhanan dari. Kaya wala na magsapang, dake.
Hugaw naman na may daghang hugaw ng agas. Ano ka to? Maligo ka? Ano na guys. Ano yung mga labadan ni? Alamig aga mga labanan no. Sa pa ba na. O gikan bahaon kusog. Pag ngarong ting init na nga nilalamay ang agas. Liti-liti. Pawintaha na laman zidpud. Narang gadyan namang luod sa kaysa guwapan ni. Sapaan ni. Yung gamay nga simbusugan. Gamay nga sapa man na. Lami ang tada to sa kang sapa. Kaso arang namang hugawa. Kata namang kajog tubig. Manay mga labanan danhe. Kita na po sa mga labanan guys no. Tinaw kajo. Ha? Tamang nagdarag kabo. Haman. Naghanan na yung sagbot no. Sakto sa dari lugwad na nagkabaw. Kaya daghan kajog sagbot. Bagag sagbot ba? Ang taon dyan panabsab. Sab-sab ma. Tapos sabi na sa ibabaw guys to ah. Ano sa mong isuroy. Kaya mo kita po mo na rin kagrinan. Kita mo na rin kasagbutan. Anay man na rin ni guys ako naman nuso. Ito nuso mis papagabril ngayon. Palitan ko glintas tiil. Ang kerata rin to. Hindi na kasi utro. Bitaw. Lami naman nuso ta pa. Nuso ta. Ayaw ka. Sama ka. Nalagi daghan suso dahon. Ukba pala. Li. Ay na. Na guys, liti-liti nagsukwas tubig. Gwanta, yung taon madaring katawha. Panglaba dari, mag-iilig pa mila res, pistos labhanan. Muna alas 4 kadlawon, laba na mi. Na. Mangmaya basta pa. Ha? Ngita mi dari kasilungan sa kabaw guys. Kaya ron di na maggujud-gujud dito sa ladyo. Na may baka. Yeah. May kajog ko ano. Arang baga agsagbot na. Guys. Green sinja. Siya ron magbusog na ni mabuhiin. Masay na ibaza basta na pa. Tililiin. Na. Masay na ibayabas ba? Danay ko dapat guys katong ipilitan kong linta. Itong nusok mi sa papagabril. Naman dali daghang suso ba? Nusok rami na po guys. Ugi ka na bahaon. Karon di sa iyo may bunga. May bunga. Ito taunahan. Kita talaga itong bajabas. Kapuwak mas papagabril uglubi. Wow, orang kabiyo ka zo dari guys. Nalalami dari sa babaw. Ang biyo ha, uy. Green. Nagkabasakan. Lami ka zo. Tanawon. Lami dani pa no. Ano yung pudyo? Linaw ba? May aliwaros. Dani mamuhi. Ang lami agad sa siguro guys no. Ano yung mga area? Lajog silingan. Kapamuhi tagdaghang buhiun. Diba? Naman naglakaw. Sa ito ligo. Amang ilibot tali guys. Kung kita mo. May ganggangan na. Ganggangan na stag-ija ng juta. So, na naman ito ibayda ni guys. Dato na nagpadyo. Dato na santol. Dahil mangga. Dapat ito'y kasoy. Kasujan. Basta arang na kadaghan ka prutas na una. Nagipamuril naman. Dato na santol pod. Dahil kape. Dato na taga kang igagaw na. Hagbangs kape. Kaya namdam ka sa una. Biho ka guys eh. Nice ka area. Naman ka pa? Ito na ka? May bunga dari mga bajabas. Ramagaan na yung mga sagbot. Namida ng lugway. Sakto dyan pa. Yung magidada ng buhiin. Yung magidada ng kabaw. Na guys eh. Manay mga punuan nga magipang lukat ni Udit. Nga tikangkang punuas kahoy. Ang mga ugat na nas ibabaw. Dari na po may speakers guys.
Ang biho dari guys. Uy. Nami tan-awon ba maganid-ganid ag kabaskan ah. Nami tan-awon naganid-ganid ag kabaskan, green-green. Dahil inig pangahinog na nila guys, mag sunod pa ni sila pangahinog na lami pa ni tan-awon kay mga yelo na ni. Maso makasuroy pa ko dani inig pangayelo. Karon na po ba inig pa hinog sa mga humay. Mas papagabril naglaro-laro na dito. Suot-suot mas papagabril haban ni padung. Ano naman guys, ka-exercise tag marije. Laro dari kabunturan, sa kabunturan. Halay ka sa nila sa pupo na lagi kitampaw. Tuwa na lagi. Hala na hilos na nga sa nilas. Laag pa more nang hilos na sa nilas. Nawa lagi. Lagi na resultas lakawan. Hilos na nga sa nilas. Ito rin na ajuhon na to sa pa guys. Rong hugasan pa da dun. Hugasan, halad to, mga muwas po. May asa madapit tagilang mga swimming pool pa. Swimming pool. Asa? Ano day kung nilabhanan po dala guys. Dito spikas. Kasi ibabaw, dito may nilabag hapon. Dari na kung pilabhanan. Yung sila. Handa. Nambiho dari guys. Uy na green and green kaadyo. Arang kaadyo ka preskos mata. Wow. Hadlik yung basin sag na itunok ko. Aba ko isang nilas. Lord. Asa ba dapit pa? Kana? Hadlok man kay ngiub. Hadlok kay ngiub. Okay, rarabaan tadi ay. Kaso, ngiub laman. Na guys, na ilang labanan na rin dia. May si dalok. Biyo mo daipad. Mura mo daipad na swimming pool. Yeah, yung swimming pool. Apa jay hajan. Kaso ngiub laman. Lang po siya. Pajuha sa kang sanilas pa. Ha? Hindi sa hugas sa kang sanilas sa bugto. Nice mo daipad siya. Lang mo siya daipad dari. Ano ka di malubog? Guys eh. Ni swimming pool. Linta dari guys kay laum. Laum jadi wa ba kay linta pa din eh. Ko jang linta. Napihagdanan guys. Original hagdanan. Di ba? Di ba? Indot ang labhanan. Kaso daghay mga laban diha guys. Binta dato kay kuan kaso grabe lang pagkangiib ka ajo kay agbutong ni tabon. Ha? Tabon man agbutong. Hadlakan sa nayhas ko. Uli na mi guys, pagabril. Ang manamig suroy. Para mo pagabril guys, ang lugwes kabaw. Suroy-suroy pud ba? Kita tagka greenan. Pa-fresh sa atong mata. Presko sa atong pamati. Naman dahil pinagsunod-sunod sa juto murag ang ango. Magagikan. Ansa? Ansa man ka? Apas na namo. Asilin, agsay inday. Mau hilak. Kin nga. Sunod man dahil pa sa namo. Lagay sa gabi. Gwa miskabaw. Ag. Wala naman ko na sa nilas guys. Kaya pa man adyo hanggang sa nilas hilos na kagi. Dangag mangudad to. Sagbutan. Tiniil sa gultod ta. Sa minto bitaw. Mga sa unang graba na piti-piti ang pag-agi sa mga dagan-daganan. Dani. Tagbungan man ni ka Diyos una guys. Lahi na karon kay medyo gikot-kota naman si Jadaning agyanan. Pero tukaron gihapon. Sa unas graba pagka dyan nga dyan ni kadyo kahadlog kay kaligid-ligid in taon danig. Mga motor sa una kay lisod ka adyo kay grabe katukaron tuktok ni kadyo sa una karon binta na sa minto pa dara kay pang kuan man yan ba pang lumutan sa matagting uwan gahaga-haga lamang ka na magsunod-sunod kin wala ka balik sa bus balik sa gatos ubus wow ang kalami ka Jodar's garden ni mother. Yeah.
Sili. Pay sili. Nay taong. Wow. Kagbunga Uy, makaikag. Kapag taong lumbay ag taong daring nanay. Pay kapajas. Ha? Hey guys, bunga na ag taong ni mother. Hala, nagkaapa jug bunga. Wow, aron lami ka jug ilang taong. May ka jug taong ni nanay. Lubog das juta. Nagbu man siya pero namunga na. Pay balang huy ni nanay. Gihan ka adyo. Kimi ato ka uban. Tug pamangka. Tug pamangka bi. Gabi naman ko nakauli. Kaya nga day ka ulis mama. Uy, ginawa ko ng anyak baji. Kagwapo bujok. Hindi, kaliguan. Grabe na jo pa datos ng kaliguan ng Ginoo ko. Marusip. Magligo, inaguli panington magbugag balik. Sao na lang. Ha? Wala kay panty. Ipok ra. Tiyaw.